Sa laing balita, kalihukan sa kapistaan sa Talisay, sa iyong gisugdan, ni Reports Benji Talisik. Live report. Karong tuig masiyong ang sugdan sa kagamhanan sa Dagbes Talisay ang mga kalihukan nini. Una pa ang adlaw sa pagsaulog sa ilang kapistahan. Ang kapulisan sa nasugutang syudad sub-sub na usap ang ilang pagpatuman sa seguridad ilabi na sa paghatag og pagbantay sa mga lugar kung asa ang mga kalihukan nini. Niadto lang adlaw nga Sabado, petsa 15 ning buwan sa Agosto, ang 22 ka mga barangay sa Dagbes Talisay 100% misalmot sa pag-abli sa Mayor's Cup 2026. Ang maong kalihukan o sa kini kapaugdan sa kusog palagtigi sa matag barangay alang sa mahiligon sa duwa nga basketball o volleyball. Si Talisay City Mayor Gerald Anthony Samsam Gulyas mo'y nagsilbing dinapit nga bisita alang sa pag-abli sa maong kalihukan. Kontin dito kini gipahigayon sa Talisay City Sports Complex sa Barangay Poblasyon. Sa pamahayag sa mayor, iyang gipasabot nga ang maong kalihukan dili lang sa pag-ila sa mga mananaog kundi mao kini ang higayon sa mga atleta nga sila makasilati sa ilang mga posible pa nga mga mo'y maghatag og higayonan nga makita ang ilang talento og mauna saba ang morepresentar sa syudad sa dagko pa nga mga kalihukan kung hisgutan ang pagdat sa kusog. Sa programa nga gihimo naghatag usab og dugang palamuti sa maong nga kalihukan ang mga muse sa nagkadiang barangay. Din ang nigawas nga mananaog mao sila si Presig Gabriel Espena sa Barangay Poblasyon nga mao ang fourth runner-up og Precious Nicole Abatayo sa Barangay Maghaway nga third runner-up. Jeramar Salvado sa Barangay San Isidro nga mao ang second runner-up og ang first runner-up mao si Jun Mamil Restauro sa Barangay Puok. Si Gulyas Dihangyo sa mga magdudua nga ipakita ang ilang abilidad o ipatigbabaw ang sportsmanship sa matag player alang sa malinawon nga kalihukan o ang paghatag usaba sa esensya sa nato sa sports ang patas nga laban sa matag duwa. Kabag ang Santongon Herbal Oil. Mga balitang alhebo sa Dagbes Talisay alang sa nagkayosang Pilipino para sa Pilipinas yung katropa. Benji Talisik, XFM News. XFM report. Santon Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.